Upat ka mga tao nga nalambigit sa fake title scam ang nadakpan sa mga operatiba sa National Bureau of Investigation kun NBI Cebro. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Sa body camera nga kuha sa operatiba sa NBI Cebro, makita ang mga suspect sa sulod sa ka-establishmento sa Dakbayan sa Madawi sa gipahigayon nilang entrapment operation. Human makumplito ang proseso, gipahibaw sila sa ahente sa NBI sa kalapasan nga ilang nahimo. Nadakpan ang duha ka lalaki ug duha ka babae samtang adunay usa ka babae usab nga at large. Nahitabo kini pasado alas 4 sa hapon atong Disyembre 10 nining tuiga. This is a crime which is stopped through falsification of public document. Hala, pura pa nagisugo ako ang... Ikaw si Janice? Oo. Akumod, no? You have the right to remain silent. Anything you say may be used can be used against you. Ang operasyon sa NBI nagumikan sa reklamo sa usa ka negosyante nga giingong gibiktima sa mudo sa mga akusado. Misulod matod pa og real estate mortgage agreement o prenda sa usa ka propiedad nga nahimutang sa Dakbayan Sugbo ang mga suspect ngadto sa usa ka negosyante gamit ang land title aron makuha ang 4 million pesos. Apan nadiskubrihan nga fake ang gigamit nga land title hinungdan nga nagpatabang kini sa NBI. Dinhina may pahigayon og operasyon ang NBI Cebro ug nadakpan ang mga nalambigit sa mudos. The following persons were arrested by this office: Janice Chudi, Rowena Ortilla Abella, Edgardo Ang Cayanes, Mark Dominic Aventajado Villaluz, and one charged being at large, Marites Pabrua Ariola. Napasakaan og tukmang kaso ang mga akusado tungod sa giyong pag-falsify nila sa titulo sa yuta. For violation of Article 315, Paragraph 2A of the Revised Penal Code in relation to Article 172 of the Revised Penal Code, that is estafa through falsification of public document. Nakaangkon og temporaryong kagawasan ang mga dinakpan human nakapiyansa og tag 36,000 pesos. Samtang usa ka lalaki ang miadto sa NBI 7 kay nagpakisayod kun ang mga dinakpan mauba ang mga nibiktima sa iyahang kauban kaniadto ug iyahang namayungan nga mao kining mga tawhana. 11 million? So positively identified. So far sa pictures, yes. Pero she looks the same person. May pahimangno ang NBI sa mga tao nga dili mo kumpiyansa aron dili mabiktima. I would like to caution the public, especially this season sa year, daghan kay scam ron. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.